Hi, this is France Joshua Merida, and welcome to On Point the podcast, where I invite guests that will allow you to be inspired, informed, and updated with all of the issues. So join me as I have my conversations with them on point. Welcome to another episode of On Point the podcast, where I feature inspiring stories. So, niya na pud ta karon sa isa ka episode sa On Point the podcast, and I have someone here nga very inspiring gid kaayo og story indeed, no? Because he was able to secure the fourth spot sa Licensure Examination for Teachers 2022. So, bag-o lang yun, no? Bachelor of Education in Elementary, Bachelor of Science in Elementary Education, no, major in Special Education. Everyone, please help me welcome diri sa On Point the podcast, Mr. Jekyll Almaden. Sir, thank you so much for saying yes to this conversation. And finally, welcome to Yes, On sir. Point the podcast. Sir Franz, daghang kag salamat kaayo sa imong intro. I'm really grateful for that ug sa imong mga tigpaminawan no sa dinhi sa imong podcast. Good morning guys nga tanan. Thank you. Salamat kaayo. Salamat jud kaayo kay I know basta mga bag-upan no there will be interviews left and right, and again thank you for squeezing me out of your busy schedule kay I know aside from naghuwat sa results sa board exam, I know nasad kay work, no? Sideline from the side. But again, salamat jud kaayo and welcome. So, Yes, sir. for my first question, sir, I just wanted to know you, no, a little bit personal. Kumbaga, when you were young ba, sa gamay pa ka growing up years from elementary until high school, na ba kay mga signs and mga kumbaga na mga connection sa dots no nga ganahan gid ka mag-teacher, were there signs already nga possibly man nga kabaw ka mo storya in front of people, public speaking and dealing with people, was there already that signs nga ganahan gid ka magmaestro? Ganahan jud ko sa imong pangutana jud karon sir sa imong number one question. Okay, kanang bata pa jud kayo ko sir, elementary pa lang ko. Ganahan na jud kong ma-engineer tungod kay ang among balay gamay ra kaayo nya medyo gubaon bawo kayo na human. So naglantaw ako sa among balay, ganahan ko mamaayo siya, mahimo siyang nindot sa akong pananaw. Mauto nga sa akong pagka elementary student naningkamot ta nahimo tang achiever, honor roll student, no? Pasalamat kito sa Ginoo nga gigiyahan jud kay ko niya gikan pa pagkabata. Og akong mga tiya ug akong mama really huyo sa pod ka maayo gyud. Antod nga nag-secondary ko sa Consolacion National High School. So didto nakita na pod nako didto nga kinahanglan jud kong maningkamot kay bata pa man ko sir, grade 2 pa ko. Nanindan na jud kog mga lamas o tanon, nanindan ako mga isda, mga mga sudan ba mo man akong kuan sa akong mama. So grade 2 ko nagkuman ako sa eskwela, moadto din ko sa kanduman kay mamaligya na pod ko. So nindot bata pa lang ko ba na expose na ko aning mga kanabitong engagement sa mga tao. So mao to sir, secondary naningkamot gihapon ta nahimo tang twice ta nga na first honor no sa second year and third year. Bitaw sir, grasya gid kayo sa Ginoo. So mao to pag fourth year na mo to nga dito na ta kanang nilaylo tagamay kay lagi na katapusan na ganahan ta mo lingaw-lingaw, pero wala ang atong grado maayo man sa gihapon, pero ang hope pa nga maningkamot na agihapon bitaw sir. So thankful jud kay ko sa akong mga maestra atong sa una pa. So mo to sir nga nindot maayo gid kay ta makayod kayo ang Ginoo nga gigiyahan ta daghang ta grasya sa talento ba nga kana bitaw ang makikistorya og mga tawo, moabi-abi og mga tawo. So kana lang yun, ang pagpaningkamot lang yun sa sinugdanan mo ay importante yun kaayo. And what shifted you from dreaming to become an engineer dayon? Teaching. No, what was the turning point? Nga parang you were young, you said ganahan ka kay maayo inyong balay, and then suddenly teaching. Kumbaga naabay ko ay well
naay teacher sa inyong family, sir, or kusa ra gyud siyang nigawas ka? Ay, pwede ko maging teacher. That's it. Hindi kina nga pangutana, sir, no? Pag high school na ko, sir, naagay ko'y maestra nga mentor po na ako sa English, niingon siya nga, Jack, indot kayo ang Cebu normal. Kamong tanan, kung naamo dito ng eskwela, scholar gid mo. Kanang gamay na kayo mong gusto, kinahugman mo nga mga scholar sa gobyerno. Dito na ko nahangtok ba nga, no? Dito mo gikan si ma'am, cum laude mo si ma'am dito siguro kay na. Ako po nung atuon be. So, on the other side po, sir, kanang akong mama, maestra po siya, human sa college sa UV, and then unfortunately wala gid siya kapasar, no, sa board exam twice na, and then sa kuha ba nga ninduta siguro, no, kana bang i-pursue nimo ba ang iyong dream na imong goal bang ikaw na lang siguro padayon na mo kabuok with that success sa imo sir nga bag-o lang gidala pod nimo ang pangandoy sa impact mismo, no? That's very inspiring. No, that's it. Yeah. Oh. So high school pa ko, sir, naana gina na ako. Kana bitong maning kamot bitaw magsakay ko og jeep, mo ingon ko nga someday at time, no? Kanang makapalit ako og cellphone kay akong tupad mag cellphone og nindot. Ya ako wala ko cellphone. Someday in time ko. Sige lang, Jack. Someday in time naguman mo pa ning kamot, mapalit na gid nimo. Hantod nga sa hinahinay ginagmay, nakapalit man tuod. Kana ba tang grasya gyapon sa Ginoo ba? So mo to, sir, after ako sa college, kay ganahan man jud ko ma-engineer. Ganahan jud kog math ba dili mo kahit kanang batches kay sa math, no? Talaga ganahan na gyud ta ba? Bahalag dili lang gyud ta ma-achieve lang gyud tong dream nga balay-balay bitaw. So mo to, sir, naadto ko og University of San Jose Recoletos, nag-inquire ko dito kung dapat sila engineer or kanang business. So ang ilang niingon ang guardian nako nga, sir, valedictorian at salutatorian naman among kuhaon na ni. Kana bang moy ang scholar? Nga mahal man kayong tuition, sir, wa na nangid ko ni dayon. Wala ko ni dayon na to bisan pag kanang bitong kay mahal man gid ang tuition nga pila ra man kay kita sa akong mama papa. Akong papa gwardiya ra man niya, akong mama tigpamoto ra man manginda og puto. Taga-adlaw, so moto nga ni pulso jud ko dito sa Cebu normal. Sir, pwede mo kabuok sa imong igsuon, like pila daghan jud kayo, sir. Usa jud mi kerosina. Pero ikapila ka, sir? Ikanain ko, sir. 7 ka laki, 3 ka babae. Usa jud mi kerosina, sir. 12 apostles gid mi. So there is a conscious effort nga to help the family as well and to do good in school. Kay of course, being the 9th child, magtan-aw sad kasi mga magulang, and magtan-aw sad kasi mga mangkod-pod nga, I have to do good in order to help mama and papa and first para pod sa imuhan. So there is an extra push pag yun. So usahay sad nindot masaning na extra push kay it pushes you to do better and to do more of what is expected of you. That's really nindot ka na nga pulong, sir, no? Kana bitong makita lang nimo ba ang kahimtang nimo. Pero I sir, think for me kanang di ba knowing Cebu Normal University, murag, I don't know if you subscribe to this notion or idea, but knowing Cebu Normal University, murag ilang forte ang education and kanang nursing na field, murag permigid sila mang-top sa nursing sa education department, no? Was there a pressure nga pag nisod ka dito nga nag-teacher ko dayon si NU og sa imong pag-eskwela, sir, ba during sa inyong board or whatever, naabay extra pressure pod sa inyong mga faculty members nga kani inyong batch dapat gyud na ay matap, or wala lang sa gyud sila nag-ingon, kamo lang sa gyud nga inyo rang paninguha nga sige lang, I will do my best to land whatever place sa top 10? Was there a pressure from the department, kumbaga nga kailangan ang inyong batch gyud is na ay matap, or wala lang sa gyud pod? Okay, sir, kanang magsugod ko sa akong college years, sir, no? Kana bitong pag-take na ko sa Cebu Normal, sir, akong gi-take na to general education, dili special education. Pero pagtanaw na ko sa lista, natagak kong sa special education. Ang akong hunahuna ato, sir, maybe daghan na siguro estudyante sa general education, puno na ba? So mo to ang mga extra dito na lang siguro sa special education. Mo na akong hunahuna ato. So for the very first day nga ako sa Cebu Normal, nakaingon ko di man siguro ko worthy dere. Kinsa naman ko para mulakaw-lakaw aning ilang mga suok-suok din sa classroom, sa ilang universidad nga di ko worthy diri, dili man ko angay diri, mo na ko dili belong kay
kabaw ka nga akong mga classmates sir, valedictorian, salutatorian, mga honor roll students, sikat sa ilang eskwelahan, mga SSG officer. Mulingkod ko, adto na ko sa loyo professor, kanang yung adyo ko na tubangan ba. So nindot ka kana bitong kiwaw gyapon nimo hantod nga na-invite na lang nimo ang culture bitaw of excellence and doing service. So inana po na siya. And sa college pa ko sir, member jud ko sa campus ministry. Naka-familiar ba ka na sir? Campus ministry organization. That's good to know kay na ay balance no academics, Oo. and then on the side of course we also have to nurture our spiritual Yes, that's being, true. of course kay lisod pod ug dili pod no, but Mm. it's very good to Mm. know that you're able to kanang saka busy sa school, you're able to give your Mm. time to our Lord Jesus Christ. Kay mo'y pinaka-importante no kay Tinood. natay mga laban sa sud ug sa gawas sa eskwelahan. Tinood. Mm. So mo to sir nga member ko sa campus ministry, and then we are doing formation sa mga college students kana bitong spiritual formation unsa na pag-go through silang self. So na at least ba mo na bitog na develop akong confidence in how to speak atubangan sa mga tao nga like team building activities ing ana. On the other side po sir, wala gyud nako yang akong pag-study, ang akong pag-review kay student pa lang ko kana bitog nangandam na ko mga question ba pang board exam kay ganahan lang jud ko matap ganahan ko na ako study na ida ko kunaw makitaan paglakaw-lakaw sa university ganahan ko na ako naong din na someday in time kana ni nandapita naong na nako. So inana gyud akong vision sir. Usa pod sir nga naka-push namo no mga normalites kana yung among mga professor sir, mga maayo kaayo sir. Kana bitong taga-klase haros maingon sila nga okay kanang usa ninyo or daghan ninyo ang mutapha sa board kinahanglan nga maayo ta kailang i-maintain na to ang culture of excellence. So dinha pa lang sir ba imo na bitong Okay. na unsa na imbibe kana yung hantod nga imong pamahaw paniudto mo ilang sulti nga dapat matapnage ka inana matabang ka sa mga tao kung maayo na ka inana bitaw sir. Usa pod sir kana bitong influence nila nga so kanang nadyo usa ka maestro sir sa Cebu Normal nga sige ingon hi top notch good morning kana pa nang i-practice kanila ba Conditioning of the mind. condition hi top notch pero dot kay sir grateful kay ba nga daghan gyud dituon nimo nga lampos jud ka sa pag-eskwela. Ang pag-top notch para nako gyud sir no kanang kuan na gyud na kana siya bonus na lang gyud na pero ang pagpamaayo tabang sa ubang tao kana gyud dapat pasigarbo kana gyud sir para nako. Kay nindot kaayo no nga kanang makasugat og mga estudyante, mga batan-on, mga bagong tubo nga ilahang inyuhang idealism kay grabe kaayo, and then the Yes, sir. strive sa imong giingon nga the strive for excellence is super sad bitaw gyud kaayo, and then that's what I figured no nga kailangan jud ko actually sir if I may share no ang katong akong sige, sir. contact nimo sa Facebook is kuan ra gid to siya kanang dali ra gid kay ko nakaingon from then on nakaingon jud ko nga I need to contact this person kay Wow. ko, with all the what's happening in our country no especially sa atong politics medyo gubot ng election season. I have to feature someone nga inspiring mo bitog this kind of inspiration labi na sa tong mga bagong tubo no labi na nga lisod kayo ang bringing of modalities sa education karon kay modular at Tinood. I have to invite someone kanang murag breath of fresh air nga nagpasalamat gid ko nga dali ra gid kay sad na arrange kay I'm sure no na ay mga kabatan-unan nga maminaw o makasugat conversation, they'd love to know some tips from you. So unsaon man sir you actually dito lang ta magsugod sa preparation sa board exam like I imagine that nga in the 24 hours kay sige lang gid mo study no what well how do you balance the study and the leisure time kay of course not just na leisure in between but how do you actually balance kasi kadaghan nga subjects nga dapat tun-an, and number 2 when can you say nga ay okay na ko natun-an na ko tanan, and from your side sir was there a feeling or a sign already nga matap gyud ka ato sir or was just surprise lang yun or nakaingon sa ka ba nga ay base sa kung tinun-ano basin sa di ay matap ta
bitaw sir kanang pag college yun ako sir first year second year kana bitong mag-closing na sir na mo ginay summer 2 months kanang closing inana nga pag human gid ana sir mo adto jud kog internetan ana mag-search jud kog mga let questions ako ginang suwaton sir mo adto jud kog internetan ana magdaha jud kog bond paper magdaha jud kog ballpen kaya ako jud nang isuwat sila kay wala pa mo ko cellphone ato akong cellphone ato keypad raman to in town so kaluyan sa Ginoo nga itagaan jud kog mga reviewer nga mga high end question baka na bitong direct kaayo nga mogawa sa board exam so mao to kung na ako'y vacant gani taga eskwela na ako na ako'y vacant ang subject namo 3 hours akong vacant mo ato jud kog internetan ana mag-screenshot kog mga reviewers magsuwat ko ana kinabitong dili na ko sayangan ng oras and then ang pag-advance study mo ay nakanindot yun kayo sir kana bitong before ka mo sulog klase andam ka nya excited ka bala mo ni among lesson karon ako bining natun-an kanang mo itudlo ni para maka-answer ko maka-share ko inana ba hantod nga magpadayon ang preparation so mao to sir naning kamot gyud ta nag-download kog mga apps na lit reviewer dito po nako na nakat-unan ba nga dito po ay nagkuha kasagaran ako mga professor so mga kana bitong coincidence kay ba nga mga let questions so nag-adto na ko room nag-exam na mo midterm ay familiar na ko ani mo nang lindot jud kayo sa feeling nga o gigatan jud kas Ginoo ana ba maayo jud kayong Ginoo gyud so muna ako mga preparation sir so mao to ni-graduate na ko 2019 from there sir ni-enroll ko med review center wala ko nitiwas ato 3 months lang siguro ko ako nag-pre-board kay nag-volunteer man ko sa campus ministry as a formator na pod so mao to nga from there nag-study na ko akong gitudan ilang libro sir kung study jud ko grabe akong dedication akong passion kay kung dili ko makasabot kinahanglan gyud ako ma-explain sa akong kaugalingon kinahanglan ako mapadayag nga nakasabot ko kinsay tao dinhi kanos ana hitabo nganong ingon ana hitabo unsay relation sa society nindot gyud ba nga wait kana bitong imong strategy nagikan sa Ginoo gihatag nimo so mo to sir nga nangandan jud ko mga reviewer ato so from there 2019 hantod karon nag self review na jud ko ato pag human ako review center pagataas na akong preparation is the key sir more than Tinoo na sir I mean yes kanang apil na gyud na diha ang support system yes tinoo na sir pero in the long run murag based from your sharing kumbaga you've prepared many times ahead yes sir sa tinuod uban na sir compare sa uban murag extra gyud ang imong preparation so oo tinuod gid na sir I believe no that you deserve that spot so yan ingon na lang yun ko no congratulations and indeed you are thank truly you sir and what makes me inspire pag yun is that mo lagi to imong major is special education ana jud ko nga ay more than sa iyang story ang nakapa-inspire pag yun ako sa interview you was your major why special education ang una mo to sir pag kuan gid ako sa normal mo to major sir no like kung social studies ba or sa man na-exam niya kung dili ka makakuan ari ka sa other nga major wala sir murag kuan lang gid na puno na lang gid to ang general education ato mo na punta lagi ko sa special education so mo to sir nga dito nakita gid nako ang need bitaw sa mga special children nga grabe mo sir ba nga sa baka ano na ay special nga from the relative like from a friend yung sugatan pa sa una nga ay ganahan ko to help this kind of children or mag-expose baka anak nila or kana sir ang akong igagaw sir sa special education teacher okay. si Christine Bumarlong so mao to nga kanang nahog ko dito sa special education ya dito nako nakita ba ang kanang bitong kanindot sa mga bata oo na dito sa dako nahigugma ang subject ng special education pero and the latter side kana bitong I need to support this kind of people nga na bitong answer yes sir very good we need people like you kana good sir kumbaga na ay extra passion extra nga drive
Ano na sir. Nya katong giingon nimo sir nga katong nag-expect ba ko nga mata sir? Yes. Wala ko nag-expect ito dito. Grabe, wala ko nag-expect ito sir. Nag-expect lang ko nga ari lang sa number 5 or basta anywhere from the top 10 or gusto ko mga na balik pag sud ba nimo sa review center mo tanaw ko sa ako ang number 1 or was there a sign nga pag mata nimo kay na isuwat mo or mga numbers? Tinuod na sir, kabalo ba ka sir pag first day pag sa among review center niingon ang katong among lecturer ingon siya magkuan ta, mag-pretest ta, tan-aw na to. Ya kami sir, bati magkakulba. Nya kami naglakaw man may padong dito sa 4th floor, nakita nako akong mga kauban ba nga kanabitong padung sila dito sa hagdanan niya na visualize nako nga gikulbaan ko nga nangurog ko. Sign di ito siya nga gi-attract nako ang place nga top 1 sa pretest namo. Tapos kanindot gid sir kabalo ko na. Sa wala pa to nahitabo. Visualize na nako ang gi-awardan ko nga first top ko no ko ana ba. Kanang ni cheer up ang mga kauban nako. Nahitabo dito sir after sa test nga na-top jud ko. Grabe kayong Ginoo jud lagi. Murag na nay mga connection the dots no. The dots have connected no. Connected good. And even sa story ganina nga umaligya kag sudan sa una dealing with people kumbaga na connect gyud siya nga teaching baya is dealing with people sir not only with people but students with different personality strength and weaknesses as teacher ikaw kay mo facilitate mo pagawas kailangan strengths no para ma-maximize so muna ang kaayo ang imong story bro it is the connection of the dots mana na connect na gyud siya truly indeed no and in time kung gusto ka magpadayon og engineering sir in all your endeavors but I can perfectly say that the education sector is in need kaayo nimo with your passion kaayo sir all no? And sunod mo tanaw all of this ni-sink in na ba sir nga top 4 jud ka and how did you break the news sa imong mama I know no kanang estudyante man pud ko pero di lang ko matawag ako sa feeling nga ang imong mama imong papa nga support ng ayo at pag-yud ka sir not just like no dili lang sa nakapasar but bonus na gid na no nga na top 4 pag-yud how did you bonus na sir kay mama ug kay papa So mo to sir pag exam gid nako ningon ko lisura gid naman gyud sa general education sa mot ng Rizal daghang literature daghang math ya wala kay kunutun-an ato ba mo to nga wala ko ka familiar ko ka go through ato ningon ko Lord Jesus kanang kapasara lang jud ko 75 lang okay ra kay ni nako basta pasar lang jud makita lang nako nga pasar ba so mo to sir nga natay mga waiting seasons makulba taga-adlaw kulba sir ay grabe ka kulba kanang cum laude biya ano nya pero man jud ning fail da ba kana pressure is real kadagan sad na daghang expectation ay kay cum laude sir pajud nya kana tinuod di ba so daghang mata ang nakatanaw nimo daghang nag-look up nimo nga matahapod ka kay natap lagi ka sa mga pretest mun ani so pag human ingon ko Lord papasara lang ko 75 kana na lang gyud ako Lord please sumoto taga-adlaw kulba kaayo antod gani abot gyud ang big day nga result gyud sir nag-teaching ko ato online and then abot ang result ba so ang unang ni-inform na ako ang katong akong batchmate so check nakapasar ka so pag iko pasar salamat Lord imo yung grant ni ato dayon ko sa website sa PRC pag-click ako di man maklik ibalik ko siya message ganun send man siya top 10 pagkita nako sa top 4 sa akong pangan grabe pagkakurot sa akong mata nga mo akong nagurog bitaw grabe na Jesus thank you jud kaayo abi jud nako sir hantod karon sir wa gyud ako na sing nga top 4 ko nga siguro kung nasayo baka ang PRC no na-typo error baka di akong pangalan yung napita na sir mga deserve that kaayo bitaw sir so mo to sir pag Friday ako sa gihuman akong klase hantod alas 11 unya ni uli ko sa amuan na Sabado sa buntag sa Lasyon kinamo ko sa Lapu-Lapu nagstay ato so didto pag abot nako didto ni congratulate ang mga tao nako kay nakadasayod naman sila pagabi pa ni congratulate kay ako mama na Jack
congrats kayo, ikaw nagilom-hilom ka, ingon ka, lisod kayo, board exam. Lisod, mga tinuod sir, pero grasya sa Ginoo. Nganong nakapasar man yun, nganong nabunusan pa dyan og taap ba. So, nindot gid kay sir, ang Ginoo ba? Lagi nga. Kumbaga, sharing, from your sharing, no, the Lord is really amazing kay imong gipangayo, sir. Kapasaraman ba't gibunusan pa Kapasar gyud. Gibunusan pa gyud. No? Tinuod na sir. Nindot lang, dili lang para sa imo ha. More so sa imong pamilya gyud and sa imo pang matutunan nga mga bata, no nga. Yes sir, tinuod na. Not just for that sense nga matap yun, but to do whatever nga ilang endeavor kay sa imong gikaingon gani sa previous na tong conversation nga tinuod bonus ra man gid na ang matap, kumbaga extra cream na lang guro na sa cake, but you know there has to be passion good at first, perseverance para moabot ka ana point. Yes. So karon sir, nanan ba kay mga I know na mga interview invites, no, na mga incentives sa school. No, na sila yung mga like tinuod na sir. Something, no? Left and right. Tinuod na sir, pahalipay, mga pahalipay. Nalipay pud ko, makalipay sa tinuod sa gyud na. Makalipay gyud. But more than that, no, ang kana bitong pride sa CNU. Na ato yun na maintain kana bitong pagkalipay ba sa mga professor, ang ilang mga estudyante, kanang ilang post yun. Nakapasar gyud sa board exam. So I will ask you, sir, what's the plan? What's next? I mean, what's next? What are you going to do? Na nabay mga offer different schools kay for sure no ang kanang mga dagko nga schools sila makaunag kita sa list sa board exam niya. I guess mas priority gid nila ang top, mas tagaan gid mo og highest priority ang mga top. Nanabay mga offers from different schools nga to hire you. What's your plan now? No? Are you going to take years para mag-think in tanan this is it, the next I will do this? Kana sir, kana nindot kay na nga cancer pulong kana yung nana. Sir, nga akong ang Cebu Normal mismo, no, nga akong alma mater pag college, sila mismo ang ni-offer gyud nga check pag-master ha, kanang nindot kaayo diri trabaho sa Cebu Normal, kamo na pud puhon mga ang bupuli na mo professor, mahimo mentor sa ILS, makatabang mo sa tumong estudyante sa atong katilingban, pinaagin ninyo nga mga talentado niya. Ikaw nga makadungog sa grabe kayo ka nga grateful bitaw nga ingon ana ang ilang tatanaw nila nimo. So yana sir, I'm planning mo to nga plano nako sir. Hello sir. Yes, hello. Okay, mo to sir nga I am planning to take masterals sa educational management, and then sa ako yes sir. Nga ako pud i-pursue nga akong passion bitaw sir sa business. So hopefully I will be taking business in administration pod dinang dapita sir. To end this conversation, we're heading towards our end question. What's your message to the young people nga gusto sa inyong field of like teaching, and can you give a message or tips no on how to land positions top 10 no? And your final message sa mga kabatan-unan nga makapabnaw aning ato ang conversation. Sige sir, kanang sa mga kabatan-unan nga naminaw karon, ang ako lang yung message ninyo, mintras bata pa ta, mintras batan-on pa ta, nahalan gitang magkugi, no? Kana bang kung naa buhaton sa mga eskwelahan ato siyang buhaton og tinuod, naa man gyud mga duwa, naa ra gyud sila. So ato silang ipadaptin ginagmay, focus sa taba sa pag-study kay mao ra gyud ning edukasyon ang dili makawat sa ubang tawo gikan nimo nga mao ra sa diya mapasa sa atong mga sa atong mga parents dinhi nato bililhon kayong edukasyon sir. Kay mao gyud ni makapalambo sa katawo hinungdan nga molampos siya sa iyang pag-eskwela. So kana siya sir, maningkamot lang gyud ta. Tuuhon na gyud nato ang mga ginikanan nga kining tanan nga ilang gibuhat para lang gyud nato. Hopefully at when the time is right, maka give back lang gyud ta pinaagi sa Ginoo nga naghatag talento o kanang kaalam nato
So kana mahimutang magiampuon, masunurin sa atong mga parents o kanang to be academically excellent bitaw nga mo excel gyud ta. And that's it for this week's episode of On Point the podcast. Don't forget to follow us on our official social media accounts to keep you updated. This has been Franz Joshua Merida. Until our next conversation here on Point.